Good afternoon, Sunday. Hapon na minaabot diri sa Blue Reef. Grabe ang among struggle diri mga kabandin. Sos, pero pag-abot na mo ni siga mong mata kay nindot man di ay ang dagat. Dugay na di kuha kabalik diri. Adung na 9 years kaya nga akong anak nga ikatulo, 9 naman ni siya. Last na ko pag-ari diri buntis pa ko dako na akong tiyan. Mao dayang reason nga nung gana na akong anak og dagat kay di ay ako buntis pa. Naligo na di ay kog dagat kadaghan. Mao man siguro na basta mao na lang na akong pagsabot sige balik na taning dagat. Pinakalit man ang among desisyon maligo mig dagat kay lagi ang akong anak giubo niya na hapit na mahuman sa iya antibiotic walang gyapon nawagta. Nakahuna ako uy mas maayo di ay ni pakaligoon og dagat so dali ra kaayo naka desisyon. First plan adto mig barili. Sos layo-layo man jud nang barili no. Naaman di ay nag-ayo sa amuang pultahan uy. Sos dili man mi pwede mo lakaw nga dili na mo i-guide usa. Abtan man mig 10 o'clock sa among pag-guide diri. So niana ko sa akong bana sa Lapu-Lapu na lang ta or sa Marigondon. Tuman sa dang akong bana nga buutan sa akong giingon niya. So niana siya sige ato tag Blue Reef. Tungod kay dugay na wala ka balik igamit na mo ang high-tech nga Google Map. Pag-abot na mo, sus, perti man di ay daghanag ta, wala na table wala na cottage sa front beach. So, nangita miglain. Research na sad siya sa Google Maps. Siya ra jud ang nakahibaw sa tanan. Pag-abot na sad namo sa second namo nga giadtuan. Uy, grabe, mas grabe didto kay adto man mis kalibunan niya 500 ang table. Apil 200 ang entrance. Yan ako ni balik na lang ta dito sa Blue Reef. Uy, kay arang-arang didto niya siya mangita taglain. Research siya sagdaan lang nako kay siya man ang nakahibaw. Naghuwat lang ko kay init niya siya ang nagdrive nga na ba so pasagdaan nako. So ako wala nako tingog. Mao man gihapon ni padung destination Blue Reef nako unsa man ni balik man ta. Nya siya lalay ang akong gi-research mao man ni padung mantaan ni diri. Ako diri na lang gyud ta. So pag-abot dito ako ang nagpangutana kung pila. So ang entrance 200, ang table nga refundable 500 pero arang-arang na lang kay wala mi giadto sa kalibunan. Okay ang place nga among giadtuan. So sige padayon ta na mao to nangaligo na akong mga anak. Sus na-enjoy si Sky. Si GN wala jud naligo mo to pasagdaan na lang nako kay dili man jud mga nganing idara di naman jud takabot no wa jud siya naligo dili man jud unta ni siya ganahan mo kuyog ngani ning bataa jud basta dili ganahan dili jud mapugos tingog na sa papa nga dapat mukuyog ang tanan nakuyog siya wa siya mahimo papa nagud ang nitingog among gibawon guys nagluto kog pansit nya nag-adobo nagpalit ko og pizza, mao man jud na ilang favorite no. Nga una ta guys, padung na di ay mihuman ani kay nagaligo na ko. So among place nga 500 ang table nya refundable. So okay ra man sad kaayo. Nanghipos na ko kay clean as you go lagi para ma-refund ang atong 500 maning kamot nga limpyo ni. Up to 8 PM paunta ni nanguli na lang mi kay para sayo-sayo sad mi sus nindot jud kayo maligog dagat Sunday kay inig ka Monday walay trabaho kay holiday nalagig tao guys wala na ko nag video pagaligo na ko og dito sa ubos kay taas-taas man ang dagat sa akong pag-enjoy sad wala na ko naguna-guna nag video diri na lang dapita si ate na nag video mao ni guys ang ilang Blue Reef, okay ra kaayo. Ingon si Sky, mubalik daw mi diri. Ang mga cottage sa unahan, puno-puno jud na. Kanasad sa atbang, puno daghan kay tao guys. Grabe jud kadaghan. Pero ang dagat, lahi ra jud sa probinsya. Kay makita man nimo no ang imong tiil kay tungod sa ka tinaw kani diri lubog jud siya mauna siya ang nakalahi. Overall okay ra jud kaayo sa tanan. Mao ni ang papel sa usa ka mama. Maoy tig kaon sa salin ni Carmel gipakpak pagyud sayang man kaini eh anguli na mi tanawa lang si papa nga nagbag og pink nya si kuya nga nagtago og si Sky nagdaag tubig si ate nga nagdaag og sobra nga sudan adto na ta sa cashier kay kuwaon nato ang refundable nga 500 ako ba jud gilimpyuhan maayo ang lamisa para mo refund. Kita pa si Sky. Oh, na-dogs kayo. Na-dogs Sky. Tanaw nimo. Pag-abot na mo natawd na ang pultahan, grabe daw kuno kaayo ang pagtawd ani guys. 4 o'clock na daw sila nahuman. May rasad nga niya tumig dagat kay grabe kaabog. Ano na lang jud ni kuyog si kuya.
Kaysa subakon jud siguro siya sa kaabog kay kanang kilid sa pultahan ila man gikwaan kana ganing unsay nga ana basta abog ay isa nga tanan. O si Sky mura lang wa naligo sa dagat. Wow, okay na kayo ang among pultahan. Nang bata nga dili ganahan magpa